Oh guys, gibit-bit mis amang sanilas. Kay mga tumida tos ubos. Magliliin darig hala ginoo ko galanip naman di ay. Masong hapon day natang tanan guys. So karon pa ko ning gawas datos amang lungga Pwede kay pa ngano. payong no. Maligo pa ng tagid ko. Grabe man kung benek-benek resuan gabi ipasugod hantod karon, gabenek gihapon. So mulili sa Jian. Ha? So mulili ta dari. So ginoo ko tabangan na day may dagat dari sa ubos sabay. Amping naman tada sa agyanan kay grabe, dangag ka adjo. Ang adjo ka nga rin ha, kanay fish dari, nga agbuto. Grabe, jara. Abdi, bintaha, hinuni ingani, nga gi. Kuan, uwan. Pastilan ginoo ko Lord. Hinay naman sa daring mga gay, karang kadjo kadangag. Kaya ba, ni mong gikuan nga. Gi. Unsa ni pagkuan, mo magi panundog upluring. So, jud og mutabok. Maanod. Bawal man ka ha. So, ato tada to guys. Mo, li tadari. Huwag ni si Za. So ingani mga gazid basta magsigig benek-benek dari sa mga guys. Ingani gazid ang sitwasyon. Ingani gazid mahitabo. Diya, nag-uban ni Queen eh. Padong ubos. Hadlo ka mani. Uy. Diya ko la Queen nag-ingko tambay pa kay wa di naman matabok. Labaw pos kabak ka po. Di dyan matabok bitaw dari guys. Napanaog ni. Patagbang mi dari. Kay ginoo ko. Gaso ag-uwan ba sa kay gasugod gabihan tud karon. Saka kay nag-uwan pa. Mori dari ag amang agianan guys dari dia. Ingani ka ka worst ang agianan Tabok dani. ko di man di ay. So Basta di tabok di ay. Mura magsug ka. ting uwan. Ingani dyan ang mahitabo na may dagat dari dia. Narabad yung mga tanom dani nang alumus sarang kasayang kaazo. Ano na? Sino ko? Ano? O agkarsada na guys na das tinga. Ha? Iniglakaw ni mo diyan nasaw na di katus na tulay. Na nasarti na gazid. Delikado man gud diha kay na ibho. Malagi. Atong pagtulay ka to no. Lagi, sus, hala, ginukog basak na rin guys, eh. Ha? Na, nahimo ng gibahaan na. So, nag-agianan sa tunga. May karsada guys na kani. So, karsada nga to. Ano? Gilanipa na. Ha? Lam nila ni. Dana guys, basakan na. May mga tanom dana. Wala. Puno na sa tubig dari. Langoy kin. Maligo ka. Sabi ko maligo ka. Kay palangojon ka na. Na. Narakadyo ka. Nag-yellow ang tubig guys. Di katabok si madam na. Ato man sa muuli nga to. Hindi man matabok kay nanay tubig. So banto kaya ganiha guys ang mga namaligja og isda. Wa gazid in taon mudadzon na malik sila. O di kay grabe naman day ang kuha na ang tubig dari di naman day matabok. Istilan Ginoo ko. So unsa kay sitwasyon des ubang lugar dari sa mga ay wa man ko ka kuan lagi di ko makasuroy kay lain kadukan ho guys tugnaw nga si benek-benek. So, sigurado gazid ron guys ang katong mga basak bitaw nga deus suba. May panglanipan gazid ron arang gazid kadto kaluoy. Dari gani di aglanipan magari dari. Abot na slanip mga bagong tanom na narang kasayang kaazo kabayaan na nas puhol kin ato diha kin grabe dari guys uy laom na na ato sa kumpiyansa kay na ato ka tama kaw ato ato unahan kaya ka si mataban unsa ka hadlek laman na di ka matunong sa agianan. Mataban ka nga to silaom. Langoy lang po rin. Tidak ka maglangoy. Na mo kay dangat ro di man ka maumulangoy. Di no na si Jaka ng kuan kay ug daka pa ni sapa. Oh, so gazid ni. Ligo mo? Ligo. La, so kumpiyansa ka tinggawas ra baros mananap. Di, pataban pa ta dari. Tama ko ta guys. Di guys, murag di man siguro ko unread. Di, murag di siguro sug. Na guys ha. Taong tamaken. Katuhod ra man siguro si Ja. Aw bawo lamang kaha. Adleken. Totoo datos kalubian guys gi. Kuanan na. Gilanipan na, Ginoo ko galanip naman dari sa ama. Mo ni resulta guys sa sigiguan gabi hantod karon. Ginoo ko sig benek-benek. Ara maata ka panahon. Dito dapit mo ihadleken kay dito dapit nga area is nailandslide maglandslide ditong dapita. Kay kuan man sa dito bukid. So man sa din ha guys. To sa mga laaganan ilas
Maribik. Alas Michael. Okay, so hadlok ka dari uy ginoo ko. Ato rakin kay jag nimo nailinta. Lah, sino ko nailinta na? Kita nimo kunot. Na nilinta ay ngani. Dara hadlikan ka azu. Wa po ining kuan. Pantugay ra ka na malik ganihag na maligjag mga isda. Di man dahil sila katabok. Wala, di nagkamang-kamang. Suhong. Wala yung suhong guys ah. Suhong. So day motor guys, ang botong muagi ba ni? Isang saan may? Isang pasaan ni isang motor. Stilan ginoo ko guys. Ari alam mo ko di ako nakwini. Hindi man siya katabok. Na balik ka dyan kay di man ka agi. Nakwini ra ko hulak. Di man katabok dari guys. Namoy ker padang nagtukir nabaw pa. Sopa diris. Hadlok ka dyan guys. Uy, nag-anam-anam og tubo ag tubig. Ha? Ning anam-anam lagi si jag taas. Ning anam-anam og taas ag tubig guys. So hadlok jud. Di dyan magkumpiyansa da nagtabok. Kay simba ko unzag. Dani no, dali. So nga nito purma pagbagjo. Pag di taw no, orang na mahugawag atang sapa no. So gama gazang sapa guys, grabe na gazang hugawag ang mga sapa lahi na sa unang panahon. Uy, dako. Ano makin? Nasilinta ra bariya. Paakon sa imong kunot. Ikaw ker, di ka mo langoy? Ha? Lakir, lakaw na kir, ba na imong amo kir? Si Akir. Ano mindoko mo tubig? Ano pa? Jangan hana asa na may padung mutabok man. Na mura. Sabi ko mutabok ang motor. Bigo na. Kuan truck. Balik ang motor. Balik sa agi. Diyan sa na mutabok ka jud ka? Mutabok ka jud ka? Saan naman ni ron. Mutabok ka jud siya guys. Ito na naman liliin ni. Pero bitaw di bitaw siya sasag. Sige. Basa gazon na imong rice cooker inutang nga. Ibo pa. Nagtimayin hanikin kin kasi nga gibutang ni Santansan uning abot na og tubig. Dadto pa to. Nag-anam-anam. Kana nagpadung mao siguro na. Ngit-ngit naman good yes. Singgiti. Singgiti ba? Mao na ba? Sungit-ngit na dari sa agianan guys kay wa man po dari siga. Pastilan. Singgiti, natay ikaw na ba na? So na ning tabok na guys na. Mari padung kasungit-ngit na di na ninyo makita kay way siga. Nag-anam-anam naman sa dari ag ibutang ni kin nga tansan na ning abot na dari ag tubig. So sa ato pa nag-anam-anam gad di ay ag isang kuan. Aya din ang ilanan. Isang ilanan isang ibutang kanina. Okay pug ka. Good idea. Isang ibutang ag ilanan dari so na ning abot na dari tubig. Ano, kuan sa di ay. Ay tagahawak sa di ay Dred. Bagyo ha? Tagahawak sa di ay. Samot pagbagjo. Katong pagbagyo dili puto-puto. Eh, dak grabe tong kuan na. Tagahawak so tatakon sa Ha? Charge daan, hindi ko out. To lagi gahuag ga-charge ko daan. Mo cellphone ba ka? So guys, ga-charge ko daan sa cellphone kay madyo nang ka burn out. Oh, yan na. Ngit manggod. Ano na? Lamlam juday Dred. Hawid laman. Kay ano Tandalag pa yung si tatay kay maligo mo siya. oh, lagi. Anay payong. May pad. Bilin naman ang payong. Oh, tutur. Adik ko na sag. Hala. Oh, morning on guys, gitabo si Zach kay hadlok man in taon Ginoo ko. Nga hinay-hinay. Uy, Akir asa ka? Ngit-ngit naman guys. Uy, sabay ito makita na rin anino. Ako diri oy, nagpuro kami kas katok naon balong pa ka. Bit-bit ipabit-bit ni Norobin ang kuan. Hawid Hala. lang na sinina. Oh, Hawid. Sinina ba hawid? sige, hinay-hinay kay hadlok. Adi mamulangoy man karaho. Sug langoy dihang. Anong background? Mura ka sa langoy na ng kuan. Guys, mura ka sa mulangoy na ng 3 in 1. Sa dasang adlaw guys, ag dato sapa dihay daghang gatas. Ngit-ngit naman guys, di na makitaan sila. Protoan na sila guys to ah. Wala may siga kay dinaabtan dari siga.
Sa man ispat. To na sila guys. So may hinaat naman ko nga ugma or karon di na mong uwan. Hunang na ang tag-uwan guys. Pero grabe pa dyan ka malabo na mahitabo kay grabing baga ka jug dag-um. Na? Naglibot pag dag-um na rin grabing kabaga ka ajo pastilan. Dalikin kay ispati sila kin na to. Na ginuo ko to na sila guys to. Lamlam ka jadi ay. Bikin. To na hala. Uy, Dred, bisan mo kipot ka, Dred. Arsahan ay mo bag. Okay ka mo lang wiker taga. Bisan mo kipot unsa sila, guys. To mura man ugmo. Kipot na agad tong baji. Pastilan. Ang ana. Mo lang way di. Pastilan. Parang to na. Dito guys, unahan kay tubig pa man ang adto. Kung amang ba katong bay bitaw nga amang gi bakwitan das pagbagjo, maabot ka dyan adtos baha. Saman? Kaibipan. Hala, suhong. Suhong na, suhong. Hala, gazid. Tuwa na guys, sa kalabang na sila. Pero tubig patong dadto. Danarad jud mo ay. Kung ano na, hadlakan kay imburnal mong guna sa ilawom. Usog. Laong po to ron so dito po. Okay. Nagdala skin cake flashlight. Tuwa na sila. So dahil na Miss Bay guys, nalukad na mi. Hingit-ngit na kaso na to. So madyo gani kay nakatabok na Mildred. Kaya Pasa tubig. padani ni jam, padani siguro to guys. Ani, di lang maklaros kamera kay ngit-ngit naman kaadyo. So at least nakatabok na in taon. Gitagbo og gikuha sa jang ugangan. Mag-charge mi guys ang mga gadget kay madyo nang kung mag-burn out man gani, naka-ready na tadaan. Gamang ispat mo na pang i-charge daan. So mag-charge mi karon. A few moments later. Good morning guys. So sa sila hakot si Papa Gabriel dari graba. Kay gibutang na rin ang mga agyanan guys. Padung datos gripo kay grabe gid din taong lapuka. Mga dapos mi dari. So gani ada na slide ko dihang kaguwang. Paghinaykin. Sige, butangan dari graba guys. Kaya rong diin taon may mga dapos. Padung natos ang mga hugasanan. Kaya dadal gidaris gawas agam hugasanan. Hinaya. Sige, butangan ni Kuya og graba. Idangag. Alright. Maghinay lagi karon di ma-slide. So mga butangan dari graba kay ga-green-green dari in taon. Basta lang ga-green-green ag mga agianan. Maghinay. Okay. Para safety agateng agianan guys. At least guys, inigawas na ta dari sportahan, magbutangan dari graba, safety 9 taon tadi ta mga dapos ng uko. Oh, dari pa doon guys, tutos amang gripo. Kina grabe ginuupo ga kita bangan. Amping tantanan guys, kay ga bunek-bunek pagkalibutan ginuuko. Nadari ga mga gipang lumutan. Sa mga tubangan guys. Okay. Nampak jalan guys. So at least safety na tadaring mulakaw. Di ang hadlok mga dakos tadaring agyanan padung na itong ripo. Sinabi. Ano gani guys, kanapay graba. Okay. Kasi, stilan. Hinaya, kaya nga graba diha ya. Yan. Okay. Okay, kadyo. Alright. At least di na mga dapos diha. Ito. Alright. Hindi na dyan tingnan tala ni mga dawhog. Sarong madawhog yapon guys. So. Okay kadyo. Dari na laman. Padung na to guys. Gamay na laman. Gamay na laman kuwang. At least nindot na guys. Natayag anan. Padung na resud. Nabutangan na rin gamay graba. Pud.
Karong safety tang mangagi, di tamong buto. Guys, no? Mangkain, tabang kang kuya. O tabang isuyag na dyan ka. Kumbati ya. May kukas man. Kukas sa guys kay. Hinay kay dangag ka ajo. Ginuko kagyanan dari guys. Arang dangag ha. Yan na dyan dangag nga disgrasya dad. Tutungin sa kadangag sa agyanan ha. Green man dari kagyanan sa amo. Hala to. May napahak na tos bukid guys to ha. Kitaan ba ninyo? May naputi to ha. Unang nalaka siguro. Or daan na ng laka. Pero bag-o siguro na guys. Kay putiin man ha. Yanas ko na sa lugar diha guys. Del Monte na sa diha. Shout out taga Del Monte tanan. Ang pingin taon mo. Kina nalaka guys. To ha. Katong naputi bitaw. Na, kitaan man siguro ninyo diha guys. Laka ag juta. Stilan ginoo ko. Ang ping tantanan. Kanang sige man tawag bunak-bunak ang kalibutan. Dara ka kay madawhag ka. Ana ra ka diha biya ka ngari kay dangag lagi di pwede mo ngarig bibi heto ra kasud ka. Di pwede lagi kay nay rain. Nay rain. No. Na lang ikaw. Ngita jud paagi gizid. Gisud ra dayon tagsako pa. Nakara gamay naman laman to. At least guys, nahuman ako dari panghinlo ko sang area. Sorry. Man ako dari panghinlo. Di mo nga mahalo na uglay daghang sagbot baw. Gihukas na sila guys kay mga ligo nila inig human. Kato dapit ya. Ana. Na okay kadyo. At least di na tama piligro da ni mang buto kasi bako unjag sus Ginoo ko. Delikado gid guys umadapos ta simbako kay kaning part sa tang lawas mga biklena na. Okay kadyo guys. Yan na guys nindot nag-amang agianan. At least sila tama dawhog. Pato na puno eh. Puno na ba ko lang punto. Agi charge pa nato kaya nagsimba ko burn out. So isa ni mo ken. Mahaw guys. Oh guys. Sige, happy eating. Sardinas guys, sardinas. Maro man din madali-dali, sardines. Ako man. Wow, nice na mga agyanan guys. Alright, try. Di ko naman dado nag-meeting ron nyo. Nasa na pa. Okay, kadyo. Alright. Ubusay mo ya, boss. Okay. Bisa man? Uhipan? Puspusi. Sige. At least, di na guys, safety na katangaganan, di na ta makulbaan. O, di ba? Nindot na katangaganan kay nanatay karsadang gamay, di na guys, di ah. Di na may karsadang gamatoy. Kim na. Okay, kaadyo. Alright guys, di na may karsadang gamatoy. O, di ba? Social na gagana ng mga kuting. Social na gagana ng mga kuting. Si Pandontot. Si Kambal, dako na buyag. Tapos isa ka Kambal. Dago na sila. Dapat jam baby kambal. At least nindot na guys aga mga gana no. Alright, hala mura lagi gagabon agang kamera. What happened? Mura gagabon siya guys. Why happen? At least guys nindot na gagana no. Alright. O di ba? Basta nga nara di ara man di ay. Nga naman agwanta man tada tong mga dapos tang di ara man pwede man day butang nga graba da ring kagwang. O di ba guys? Nindot na gagianan.